Hello my friend, maayong adlaw diha. Karong adlaw ni adto ko og Fishport ug nihapit na lang pud ko diri sa Baywalk, diri gihapon sa Mati City. Kabalo ba ka, ang Fishport mao ang kasing-kasing sa industriya sa pangisda diri. Kada adlaw daghang mga bangka ang moabot dala ang preskong isda gikan sa dagat. Daghan sa bang buyers and traders nga moanhi para mamalit og isda para sa ilang negosyo. Ang maong Fishport gipaningkamutan jud sa lokal nga panggamhanan sa Mati aron mapababa ang presyo sa isda diri sa syudad aron pud matagaan og lugar nga madungguan og mabaligyaan sa mga isda ang mga local fishers diri. Dili sa tanang panahon na ay isda, pero ang kalahian lang sa una og karon makatilaw na jud og mas barato nga isda ang mga taga-Mati. Dili lang pod taga-Mati ang mga mangingisda ang naa diri. Kadaghanan pod kay gikan sa Jansan. Sa una moabot og 200 ang kilo sa komprada sa tuna diri, pero karon moabot jud usahay og 120. Limpyo og organisado diri. Salamat kaayo sa lokal nga panggamhanan sa Mati kay giatiman jud nila ang Fishport. Duol na lang diri ang Baywalk, mong nihapit na lang pud ko. Baywalk ang tawag namo sa park diri kay naara jud siya sa kilid sa dagat ug makita nimo diri ang kanindot sa Pujada Bay. Wide ang area, limpyo ug gwapo kayo ang park diri. Mong naa jud tagalaing lugar ang modayo aron makapapicture diri. Isa ni sa mga iconic nga lugar nga dapat bisitahon pag moadto ka diri sa Mati. Pwede kayong mga bata diri kay naa sila'y playground. Naapod fountain diri nga ma-enjoy sa pamilya pagkagabi. Naay night market sa atbang ini kagabi. Maong makapili jud ka unsay imong kaunon. Daghang CSU sa palibot, maong dili angay mabalaka sa security. Mao to tong gi-feature karong adlaw, panginabuhian og turismo sa isa lang ka lugar. Mao nang my friend, ayo jud pagduha-duha og laag diri sa Mati.